lutoon karon. Pako. Kamo, unsa may inyong sudan? Kami ang sudan mo lang eh. Pako. Unsa man ang pako sa kuan? Basta sa Bisaya pako. Ay. Namay na siya butangan. Bisag mga. Kung ano gud tinapa. Lami na. Or kuan lang, tuyo lang. Tuyo lang. At sa ulam. Lami na. Muna pa pasudan karon sa mga alaga. Alaga na anak. Na pinanggang anak. Kaon mo sila ani. Kay ana sila ni kaon. Makita ko ano mo pala.